Mga kapuso, karong buntaga kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya sa usa ka Davaoenyo Paralympic swimmer nga makapilang beses na nga nagdala og dungog sa nasod sa mong sporting event. Si Ernie Gawilan. Sir Ernie, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag Gel og sa mga viewers diri sa Mindanao. Sir, unang-una, growing up, unsa ba ang istorya sa imong kinabuhi nga nahimong iana imong kondisyon sa panglawas? Sa una, Sir Rigel, katong gibuntis ko sa akong inahan, nag-attempt mangud siya nga murag iya kong ilaglag ba. So mao nang pagkagawas nako sa iyaha na dito na nakulangan ako ang mga parts sa ako ang lawas nako. Sir, paunsa ba ka nakatuon sa paglangoy luyo sa imong kondisyon sa panglawas, sir? Bali, sa una manggod, nakapuyo ko sa foundation. Ang pangalan sa foundation, Our Lady of Victory Training Center. So, sila manggod na sila beach resort diri sa Samal Island. So, ako sa una, siyempre ako, lumad man ko sa Bukidnon, sa among lugar. Bali, gidala ko ni Sir Inting Pirasini diri sa Davao para pa-eskwelahon ko og hatagan ko niya og prosthetic. So mo to gidala ko niya sa Madrihan niya ang dumala sa una sa Our Lady of Victory Training Center, si Sister Cecilia Wood. Siya ang founder sa Our Lady of Victory Training Center. So sila beach resort diri sa Samal Island. Tanang mga bata mangud nga ilahang gipangtabangan, gibutang nila diri sa Samal Island para mas doon sa eskwelahan po siya, mas sa amwa o labi na naay dagat. Dito na ako nahibawaan ang ako ang skill sa pag-swimming sa diri sa Samal Island. Sir, unsa ba nag-inspire sa imuha nga tun-an ug ipadayon imong hilig sa paglangoy? Kuan mangod sir, murag ang akong paminaw man ko pag nagalangoy ko, murag kanang kumpleto bitaw akong paminaw bitaw kay akong feeling murag kanang kumpleto ko pag nasa tubig ko. Murag kanang access sa kwatanan ba. Murag nahiligan na po nako ang pag-swimming tapos usa pa sad kanang naamong goy mga benepisyo di lang kay sa para sa akong kaugalingon kundi tungod po sa pag-swimming nako naka-upload ko og libre tungod sa pag-swimming nako tungod sa tabang po sa Philippine Sports Commission, sir. Og sir, tungod ni ana paunsa ba ka nasulod sa Philippine National Team sa para swimmers? Nagsugod ko sir atong 2009 dito ko nila gikuha 2009 sa kay sa una mong nag-a-appeal pud mi og mga regional meet kani katong Philippine Olympic Festival. Ang Davao team ko sa una. Sir, natong tuig 2018 ASEAN Para Games sa Jakarta, Indonesia, ikaw ang labing unang Pilipino nga nakakuha og gold medal para sa Pilipinas sa kategoryang Men's 200-meter Individual Medley. Kamusta, sir, ang muna himong experience sa pagrepresenta sa atong nasod ug syempre ang pagdala og pride sa Pilipinas tungod sa imong kadaugan? Sa kuha sir dako kay nung tabang para sa kuha kay tungod ato mas nilaghan po na ako mga nahimong mga amigo nako, mga nakaila sa kuha. So dako kay kuan po sir, mo toy murag kanang pinaka-grabe na kanang murag pinaka-luckiest nga nahitabo sa kuang kinabuhi nga ikaw ang pinakauna makakuha og medalya nga sa Asian Games pa yun, Asian Para Games. So para sa kuha sir, dako isang kuan sa kuha, dako akong kalipay. Grabe kay ang training namo nga pila ka days, pila ka years na nakuan yun, nasuklian sa sir. Bisan pag kanang sakit sa lawas mo murag wala tungod sa kalipay sir. Og sir, tungod sa imong katakos sa swimming, usa ka sa giilang country's best para swimmers. Kay kinsa ba nimo sir gina-dedicate ang imong mga kadaugan? I-dedicate na ni sa ako ang lulog lula kay sila mo ang nagpadako sa kuha sa una kay gamay po sa una 5 months old akong inahan ako wala na namatay na, so sila nagpadako sa kuha pero kaso lang sila mungod ni una na sila og kawala mo nang kani akong gibuhat para ni sa ilaha bisan man o wa na sila katilaw sa ako ang mga hinaguan sir.
para ni sa ilaha. O karon sir, usa ka sa pasok nga mo participate sa 2021 Tokyo Paralympic Games. Kamusta na ba sir ang imuhang training sa binakarong new normal ta? Sa kuha sir, ready man ta permi kay ang gobyerno sige magsuporta gyapon sa mga bisan man og nagkabulag-bulag mi. Ang amuang NSA namo, ang National Sports Federation namo, sige man gyapon sila monitor na kada adlaw gyapon nami training pero sa land training lang lagi kasi kay wa pa manggoy kwan wala pay venue jud. Sir, kanus ba nakatakda ang Tokyo Paralympic Games kay imong salmutan? Ang wala pa tentative pa ang kwan sir, ang schedule yun sa giyang kwan sa Tokyo Paralympics. Pero ang akong balita daw mga naa daw sa mga August man siguro o September mga naada sir ang kwan, ang pizza lang. So karon ako ready lang ko pero kay anytime kung ipabalik na dito sa Manila, ready mo po ko sir kay mo akong gusto ko na makabalik na ko sa normal nga ensayo na mo kay gagukod ta sa panahon sir. Sir, unsa ang mensahe nimo sa katawhan nga sama nimo bisan pa man sa imuhang kondisyon gipatigbabaw gayod ang pagpamalas imong skill sa swimming para sa ato ang nasod? Ako masulti na ako sir sa atong mga kababayan na lang bisan man og nay pandemya karon ug sa labi na sa akong mga kaparehas pud nako nga mga PWD bisan man karon na nay pandemya dapat di gyud ta magpapildi sa ato ang negatibo nga paghuna-una dapat positibo gyud ta permi ug maminaw ta permi sa kung unsa man ang mga guidelines nga ihatag sa gobyerno para sa tuwa kay para sa atong kaayuhan niya tanan o kung gusto gyud ta nga kung madali gyud mawala ning COVID mukan ta mo participate ta kung unsa ang gusto ikuan sa gobyerno kay walay gusto ang gobyerno kundi para sa tuwa tanan tao di sa kuan atong nasod na to. Alright, daghan kay salamat Sir Ernie for bringing pride sa atong nasod. Ingon man, padayon nga mahimong inspirasyon sa mga Pilipino. Salamat, sir. O good luck sir sa imong next competition. Salamat kayo sir, salamat sir. Sila sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.